Sa may mong ibuhat na bay? Nagkajusnit. Nangaguba na ako. Nangabuslot na. Sa may mong ibuhat na nag-iadod. Sa may pag-ado na? Kanang imong ihikot-hikot para sama na tanawa. Nagrabiha. Naon, kumalig, balik-balik ihikot sa mga mata-mata ba? Para maadog balik, para muligkon atong net. Ngunsa mo ka? Jer, Ha? ngunsa ka? Nagkuha sa musket. Musket. Musketero din eh. Pukot. Pukot. So, mangingisda ka. Bukid man din eh. Mukot og manok. Bantur kay murang bugag na akong mamukot. What's up mga kabarangay? Di ari mi sa among farm di ay kay nag-ayo mi sa among pukot ba. Ay among mga manok. Ipanggutom na guro ni kay sige na mag luhag-luhag. Pagtanawan niyo mga kabarangay oh. Busy kayo mga vlogger kay nag-ayo sa net kay daghan ako ng mga manok ng gawas. Mga butangan na sa bagong pisik. Sige kaya ako na-interviewon doon ng mga wanderi nag-kwansanit. Oloy, unsa may mong kaistorya loy nga nagbira-bira magkada sa net loy? Na, mga manok manggawas. Kapoy na ta. Anak ko. Ang kapoy na kang panakop? Oo. Mga haming giadyo. Kana. Unsa may mong trabaho daloy? Nagbira-bira man ka? Dala ko karon. Mga pumipon. Saka na. Unsa? Kanang maadyo ba? Kanang maadyo ng net.